Ipatuman ag likurban atol sa Sinulog 2025 nga kapistahan samtang ang mga desisyon sa pagtugot sa mga street party magpabilin nga gitun-an ni Cebu City Mayor Raymond Garcia. Atol sa press conference gibutyaga ni Mayor Raymond Garcia nga planong muluwat kini og executive order karong semanahuna nga nagdili sa pagbaligya og pag-inom og ilimnon nga makahubog sod sa 200 ngadto sa 300 meters gikan sa ruta sa Sinulog Grand Parade mga kabombo. So klaro ta diyang dapita ha nga masod gani sa 200 ngadto sa 300 meters gikan sa ruta sa Sinulog Grand Parade. Gidili ang pagtagay, gidili usab ang pagbaligya og mga ilimnon nga makahubog mga kabombo. Apan ang specific nga oras sa pagdili gitino pa mga kabombo. Gawa sa likurban si Mayor Raymond Garcia mingon nga iya usab nga gisusi kon tugutan ba ang mga street parties sa mga kabombo. Mao ni ang gada og aligri kini mga party-party diya sa kadalanan mga kabombo. Mao ni ang gadang aligri sa mga tao sad-sad gyud tamang ginawa. O yung magsagit-sagit yung pit senior. Yan, yung uban mga kabumok, kay magdaog kining pintal, kay pintalan ng mga naong sa muagi. So by nini, bisan pa sa pagkalangay sa pag-aprobar sa Cebu City Council sa 2025 annual budget, si Garcia ni pasalig sa publiko nga ang mga kalihukan sa Sinulog madayon sumala pa sa giplano. Onya, akong napalangtawan nga mabalik ang kaaligri sa Cebu City atol sa Sinulog tungod kay ibalik naman sa karaan nga ruta ang street dancing. Onya anhi sa Abiliana ang showdown sa mga contingents sa Sinulog mga kabombo. Makaginansya ang atong mga gagmay nga mga negosyante nga mamaligya og pagkaon, tubig sa ruta sa Sinulog. Dili sama sa nakalabay nga duha ka tuig nga nagsinulog ta ngadto sa SRP nga diin ang mga dagkong negosyante maoray nakaginansya tungod kay tuwa man dito nagtapok ang mga tao nga bisan pa perting pagkainita mga kabombo. Makatabang punis sa mga gagmay negosyante kini ang pagbalik sa karaan nga ruta sa street dancing. Kaya mga gagmay negosyante mamaligag pungko-pungko, barbecue, puso, pansit, tubig, paypay, kalo, pito, uguban pa. Mamani halinon kayo panahon sa Sinulog mga kabombo. Ang mga manghina, dapat sa kalsada, at least baka napos na buhay-buhay mga kabombo. No? Unya, og ato kasi SRP, kasi may makaginansya, ang katurang mga dato nga mga negosyante, mga dagkong negosyante, mga kabombo. Moray makapabor. Pero aritas karaan nga ruta, arita diri sa downtown na area, paingon diri sa may Abiliana, di okay kayo. At least sa mga pobre nga mga negosyante, ang mga gagmay negosyante, makaginansya po sila kay kausar ta sa usa ka tuig magsinulog. Ato mga deboto gikan pa sa laing dapit, gikan pa sa laing region, gikan pa sa laing lugar, muanhi og Cebu para managkot, human og panagkot, muani sa Jones, muadto sa Mangco Avenue, mulakaw paingon sa New Amos Road, sa may Barangay Loriga para mutan-aw sa street dancing. Kato mga deboto nga maka-afford og ticket, mo palit og ticket, mo sold sa Abiliana para makalingkod. Pero sa dihang dito ta nagsinulog sa SRP, ang mga deboto ni Senior Santo Niño, ang uban wa na mulaho sa SRP kay perting pagkainita. Ang uban nireklamo kay nibayad pag 500, gibuwad pas init mga kabombo. Mabinta diri sa Abiliana kay naay grandstand atay klarong kalingkuran mga kabombo, no? Naay klarong kalingkuran niya, landong usab niya, kita gyud ang tanan. Unlike diya karon sa SRP nga ang uban mga audience magdagpayong ang nastuyo di kita kay matabunan nas payong mga kabombo. Mo ni pinaka dako nga festival mga kabombo, no? Kini ang Sinulog. Mother of all festival. Nindot sa kayong beat sa Sinulog ikumpara nimo ang uban nga mga beat, uban nga mga instrumental nga gamiton sa mga
festival, like for example sa Pasigarbo sa Sugbo, wala pa ko kadungog og music sa Pasigarbo sa Sugbo nga pwede mo compete sa beat sa sinulog mga kabombo. Patukaran ng sinulog kanang pit senior, maminaw ka daw sa manggilok imong tiil nga lami kay isayaw. Ha? Wala pa ko nakadungog og beat ba? Instrumental nga gigamit ron sa uban nga mga festival nga pwede maka-compete, nga pwede ba nga kompetensya sa kanindot sa sinulog nga beat mga kabombo. Oras alas 8:57 na sa